adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 23 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 16 bersikulo 9 ngadto sa 15. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto gihinginlan na ni Jesus ang pito kayawa nga diha sa maong babayi. Unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini ipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila ug nanugilon apan wala sila tuuhi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.